Pipila ka mga netizens ang ni-react sa panagkita'g balik ni Ina ug Angelo sa salidang Pangako Sayo kagabi. Sa episode kagabi, si Ina ang gibidahan ni Catherine Bernardo ug si Angelo, si Daniel Padilla, nagkita na gyud og balik ato sa 50th anniversary sa Garcia Group of Companies. Din si Ina mao ang head chef sa dinner event. Gipagawas si Ina gikan sa kusina aron makigtagbo sa mga guest nga gustong makakita kaniya tungod sa mga lami ang pagkaon nga handa sa baong dinner. Sa dihan gi-check na ni Ina ang mga gipang display nga mga pagkaon, kalit nga nagbangga sila ni Angelo. Kinsa wa sab kabantay tungod kay nangita kini sa pares sa sapatos ni Joy kinsa gibidahan ni Sue Ramirez. Daling ni-trending ang hashtag PSY Magandang Gabi sa Twitter kagabi. Din pipila ka mga netizens ang gi-react gidayon. Sama na lang ni Christina kinsa mi-post dayon og screen cap sa maong salida. Matod sa ni Mick nga mas maayo na lang unta og wa na nagkita ang duha tungod kay dili pa sila ready. Samtang si Shane ingon nga si Ina wala pa ka move on ug love pa niini si Angelo.